Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Abril 1 na mga igsoon, ugma magsugod na ang atong Holy Week, ang atong pagpangandam para niining maong dakong kasaulugan sa simbahan nga mao ang Easter Sunday. Mao na gyud ugma na magsugod ang gitawag nato pinaka intense nga pagpangandam o pagsaulog. Atong iyampo nga mudot unta sa atong mga kasing-kasing ang mga pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud ang iyang mga buhat sa pagantos o pagpakamatay para kanato. Labi na gyud sa mga naggubot karon nga mga nasod ug sa mga tao nga nag-away nga unta magpaubos na sila kay kitang tanan giantusan o gipakamatyan sa atong Ginoo. Ang ato sa mga benefactors and donors atong iampo ning sigig pamalit sa atong mga slots dinhi nga pun-on usab sila sa kalinaw ug kahiusa sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sudunga nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na mataw sa bunyag ug padayonon mo pagpanalangin sila nga gibunyaga na. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nabihag kanila ug tigumon ko silang tanan ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos-Diyos ug hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala ug hinluan ko sila ug sila mahimong akong katawhan ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David ug usa ray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David
nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila og padaghanon ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila ug ako mailang Dios ug sila maakong katawhan. Unya hisayran sa mga nasod nga ako ang Ginoo nagbalaan sa Israel kun ang akong templo anha na sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo o mga nasod, isang yaw kini sa lagyo nga mga yuta uyog ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingunso sa kamagbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingunso sa kamagbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya, gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsangpit, mutungas siya sa kinatumyan sa Sion. Magnayan siya ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingunso sa kamagbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga, magsadya ug musayaw. Ang mga batan-on nga mga lalaki, ug usabang mga tigulang, himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko, kupayon ko sila, human sa ilang mga kasugo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingunso sa kamagbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Sa mong pagtulong,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunobo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila naginganlag Caiphas ang nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara katao ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Hesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Hesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundili niadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna, mutambong baka siya sa pangilin. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kon may masayod hain na si Hesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa may inyong pangandoy sa kinabuhi, dunay kahiusa o kalinaw o dunay kagubot o pagkabahin-bahin? Wa giusa natong nangandoy o kagubot o pagkabahin-bahin, ganahan kita maghiusa. Ang Ginoo sa unang pagbasa, sige gyud paningkamot matod pa ni Propeta Ezekiel nga magkahiusa gyud ang tanang katawhan. Kana kunong usa na lang kahari ang ilang sundon, dili na mahimong duha kaging harian. Nya matod pa tubag nato sa Salmo sa to, ang Ginoo bantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang gusto lang gid sa Ginoo nga muila unta ta og usa ka magbalantay. Nya tungod aning pangandoy nga magkahiusa gyud ang tanang tao, ang kalibutan duna sa iyang pamaagi sa paghiusa. Nga
matawag nato nga dili ba muhaom sa gustos Ginoo nga klases panaghiusa. Diha pa mi sa seminaryo gihisgutan na ning ang posible nga dunay mga kaning mga dagkong dato ba, mga powerful, influential and wealthy people in the world nga maghiusa sila unya for global governance. Kana bang sila nay magbuot nga kung unsay ilang isulti sundon dayon. Kana bang inig-ingon nila lockdown, tibuok yung kalibutan mo lockdown, apil ang simbahan. Natuman ba na? Oh, natuman na. Kato di ay pagkuan. Oh, pag-COVID. Karon nabalik naman tagamay. Pero kanabang testing pa lang to. Moabot na yung panahon nga iningon maghubo ang tanan. Hubo sa tanan. Bitaw. Inig-ingon nga mag same-sex ang tanan. Same-sex ang tanan. Hapit na guna mahitabo. Inig-ingon mag-abortion ang tanan. Abortion sa tanan. Hapit na guna mahitabo. Daghan na biya kay nituo ang abortion solusyon sa maayong kinabuhi sa pamilya, sa maayong kaugmaon sa mga anak. And haron dili na magantos ang inyong mga anak, ayaw daghana, duha lang. Siya katong gasunod, ay ipatapot lang tos kondom, patiya lang to pinaagig pills, or pagpalaygit na lang, laygit lang. Nanabita kay duha, laygit lang. Basta magamit na lang na okay na na, usa lang. Sa ding usa ako kay kuan man ko kanang sige na jiba gay nya ganahan man kung naay anak siya pangita usa diag babae nga mosugot nga imong paanakan nya human imo din na siyang kuanon imo din na siyang angkonon nga imong anak nya pagpa change dayon og sa transfer dayon og genital. Mo na nang haron nga mura na jud kag babae na pa jud kay anak liwat ni mugnaong mura ginana ron ang pangapar pamaagis kalibutan ba nya daghan bang mosunod ana o jutay tubag daghan kayo inigingos kalibutan. Kulori na inyong buhok, kuluran dayon. Kiskisi na inyong kilay, kiskis dayon. Kamong mga brown ug naong, paputian ang inyong naong. Ala, paputi sa dayon. Kamong mga putik naong, ipabrown na ala buwat sa gidan ng init. Haron mo brown, gastog maayo para lang yun mausap ang naong. Pasabot, doon na say gustong mo diktar sa tanang tao, aron mo tumantang tanan. Ang Ginoo nangandoy sad nga siya sad budiktar unta matuman unta inigingos Ginoo paghigugmaay mong tanan maghigugmaay sa dayon ta pasaylua ang imong isig ka tawo kapituan kapito ala pasaylo wa nay magkinihaay ana wa nay magkinusmuray naong pangandoy sa nas Ginoo inigingos Ginoo nga dawata lang unsay inyong naangkon nga naong unsay naangkon nga colors buhok unsay naangkon ninyong gidaghanon sa anak dawata lang adawat sa dayon ta mo nay gustos Ginoo bihay may inyong gusto ani nga sundon kaning sa kalibutan nga panaghiusa o karing sa Ginoo nga panaghiusa so kung gusto mo aning Pangginoo so good karon di na mo mga saba di na mga saba magsige na alagad kay mo man gibuhat sa Ginoo wa man siya mga saba nangalagad nya punan pagid na ayaw na gyud mo hunahuna nga inyong sakiton ang inyong isig ka tawo unsa may buhaton ikaw maoy magantos para sa imong isig ka tawo kay mo man gibuhat ni Hesus nagantos siya para sa iyang isig ka tao. Saman, sunod mo na. Na, so good naghilom.
Dayon ayaw gyud paghuna-huna nga mabuhi ka para aning kalibutana. Kinahanglan magpakamatay gid ta para maluwas ang kalibutan. Mao na gibuhat ni Hesus, nagpakamatay siya para sa kaluwasan sa tanan. Nya, andam na ba mong magpakamatay kanang atong gitawag og heroic dying? Kamo gusto mo na? Oh, hasta ning nagwali. Di mo sugot sus, og mo na isundo natong panghuna-hunaa nga andam kong mag-antos, andam kong magpakamatay para sa akong isig katao pagkamalinawon sa kinabuhi. Way away, way lalis, way gubat, way pinatyanay, way dinumtanay, bisan pagpanahon sa eleksyon, manag-amigo ang mudagan pagka mga lagad sa katauhan. Doon na ba'y nakahimo ani? Gawas ni Hesus sa inyong paminaw na ana? Gide mo'y ayo. Si Hesus nagbuhat ani, si Maria nagbuhat, duha na. Ang 11 ka apostoles nagbuhat ani, motong nangamatay gito sila tanan para sa kaayuhan sa tanan. Di 13 na. Ang tanang mga santos nga atong giintron sa altar sa katolikong simbahan nagbuhat niini. Gani ang pinaka-highlighted mao si Saint Francis of Assisi. O atong nahibaw-an sa atong modernong panahon si Mother Teresa of Calcutta. Grabe kay ning ilang influence nga mura bitag ma-unite nila ang tanang na nag-awayng nasod. Mo na si Saint Francis of Assisi, advocacy siya, advocate of peace, nahatagan ganyag kalinaw ang kanang gitawag nato Holy Land. Kay ang Holy Land padung na gina pagkatunas ang kalinaw diha niadtong panahon ni Saint Francis. Ni pilgrimage siya dito para i-influence ang mga leader sa nagsigig gubat na mga grupo-grupo o na-establish giniya ang kalinaw. Mo na naikanta si Saint Francis nga, "Make me a channel of your peace." Ang naas iyang kasing-kasing, himo akong instrumentos kalinaw, kahiusa. Nya si Mother Teresa of Calcutta, ang iya sa advocacy sa pag-alagad sa labing ubos, to serve the poorest of the poor. Hino naman gidaghan na naghimo ani, pero highlighted kay Mother Teresa. Mao tong pagkamatay ni Mother Teresa, mao toy modern nato nga naabutan gyud nga santa. Hapit gyud tanang nasod, mga leader sa nasod sa tibuok kalibutan nagkatigom para mo tambong og mo hatag og pagtahod sa haya ni Mother Teresa of Calcutta. Dili na to mga Katoliko, hasta kung na naggubat nga mga leaders nagtupad or nagatbang og lingkod didto nga nagtan-aw sa katapusang farewell sa paglubong ni Mother Teresa. Inana be ka mo kuno be, lingian na imong tupad na nagkahiusa mo og ang imong silingan. Nangutan ako no, na kamo og ang ikaw og ang imong silingan nagkausa mo. Oy, siging simba pero siging kinusmuray sa silingan. Ang kuyaw pagyud anhi pagyud sa simbahan, magdungan-dungan pagyud panimba, unya dito wa magtinagdanay. Mga buangon tandag ko. Muna ang ako sang pamaagi aron ta magkahiusa kinisang slat. Pamalit mog slat, di ba magkahiusa kita bisag wa pa ta magkailhanay. Nya unsa may simbol nga nagkahiusa ta, matukod nato ang mga structures sa simbahan, matuman ang mga kalihukan sa simbahan tungod sa atong pagsigig palit og slats. Kining atong simbahan karon
tanawa ang palibot ug ang sulod. Nindot no. Simbolo ni sa panaghiusa sa more than 20,000 ka mga donors nga siging palit sa atong slots. Tanawa ngadto sa Kapilinya sa San Remigio, kanarong replika sa kaning dito sa Kapilinya di Fatima sa Portugal. Tanawa di ba nindot kayo. Produkto sa nagkahiusa nga mga tao sa tibuok kalibutan nga mingpalit og slot nato para ana more than 40,000 ang namalit og slots para ana. Sinakana, wa na magilhanay ha. Malit lang slot. Ni ana sa taroy gibaligi ang slots para aning pagtukod sa atong building nga kumbinto. Mubarog ng kumbinto, mga 35 million man ni atong budget ani. Mao na sanay simbolo sa nagkahiusa nga katawhan nga namalit og slots nga karon pila na ni atong halin sa SBF Dam nahalina na ta og as of yesterday og 12,087 ka slots na. Pakpak. Kaning 12,000 na anis mga 10,000 ka tawo nga nagsigig palit. Mga 10,000. Nya moabot nig 35,000 ka slots. Napa may 63,913. So nagkinahanglan na taanig mga 60,000 katao nga makighiusa pinaagi pagpalit og slot. Congratulations. Nahimo na tang liwat sa Ginoo. Nya ngato sang healing atong special slots nga GPHJ para sa atong pista karong Abril 29 ug sa atong Holy Week celebration nga magsugod karong ugmang adlaw. Ang ato na sanghalin niabot na sad og 8,167 ka slots. Pakpak na sad. Stilan. Kani siya ato ning gibuhat aron dunatay gitawag og point of uniting ourselves. Mao na karon ang unity nga gustos Ginoo. Mag-unite para sa paghatag og kaayuhan sa katilingban. Kay kaning kalibutanon nga unity mga igsoon, mag-unite ang mga tao para sa kaugalingong katagbawan. Mao na kasagaran nga mo lead nato o gustong mo unite nato by means of dictating us what to do. Nya unsa may ilang idiktar kana yung hadlokon ta. Muna pamaagis kalibutan, hala, buhata na, patay gud mo. Muna hadlokon ta, aron mutuman, muna sa kalibutan. Ang iyas Ginoo lahi, higugmaon taniya, dasigon taniya, nga mo pakamatay para sa uban. Kay kung kitang tanan andam nang magpakamatay para sa uban, din ata mahadlok mamatay para maayo ang katilingban, anha na diha ang tinuod nga kanindot sa kalibutan. Kay mawa man ang gubat, mawa man ang mga threatenings ba, kaning mga terrorisms, mawa man na siya. Ngay ka na be, lingay mong tupad kay murag luya na kay nagnaong da ing na andam na kang magpakamatay para nako. Ngay ka na, ing na ka no. Inahinay lang usa ba? Way klaro. Sige lang, basta makato niya ta, timan ang pagpakamatay para sa uban, mauna siya'y pagpakighiusa nato ni Kristo nga maoy atong bugtong o mauragi atong tinuod nga magbalantay, lawas o kalag. Nindog ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan nga naghatag kanato og maayong magbalantay aron kitang tanan makatagamtam og kahiusa. Busa moingon kita, amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo.
Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo manha kanimo. Nga ang mga dili matuuhon makaila kang Hesus nga nagpakamatay usab alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo manha kanimo. Nga ang mga nahibulag nga Kristiyanos magpakitag mas dakong pagpangako o pagpanaad alang sa ekonomismo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, mangako nga mga lagad diha sa kamatuoran ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga ang tanang mga Katoliko sa linaing paagi mobati nga nahisakop sila sa usag-usa pinaagi sa ilang usara nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kami nga makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Nga ang mga inahan nga nawad-an ug anak dili unta mahugno sa kabugat sa ilang mga problema, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming makapahimuot nga sakripisyo nganha kanimo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton usa sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon pinaagi sa sakramento sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata ang mga gasa ug maayong tinguha sa imong mga alagad aron pagbutan mounta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo ug mapasaylo ang ilang mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Ama namin, nga naka sa mga langit, pagdaig mo na iyong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagod, dinis sa iyong tamay mo sa langit. Pagkalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon ka na pasaylo kami sa mga nagasilakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuwa-nuwa sa kamisanakan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa ngalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-iguan.
sa tanang katawan. Magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos nangamuyo kami sa imong kahalangdon nga imo unta kaming paambiton sa imong kinaiya nga Diosnon, sama nga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkahiusa, divine unity, Diyos nung kahiusa. Nya mahitabo ra ni kung matag-usa nato nga magtutuo mosunod Dios pamaagi ni Kristo ug sa mga santos nga andam tang muantos ug magpakamatay para sa atong isig katao. Salamat sa miantos nato og miduyog sa ato dinhing mipagaan sa atong mga pagantos ang namalit natog slots. So akong ikaingon kaganiha ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots nahalina na ta og 12,087 ka slots nya napay available nga 63,913 ka slots nga tag 500 per slot. Nya nga ato sang special slots nga God's Protection, Healing and Joy or GPHJ para sa atong pista o sa atong Holy Week nga mga gastuhanan. Nahalina na pud ta og 8,167 ka slots, anaa pay 36,833 ka slots nga tag 100 per slot aron maka-avail gyud ang kadaghanan. So ato ning paspasag palit kay usa na lang kabuan ang awa na kabuto sa kabuan 29 minus 1 28 days na lang hot doon tanig palit. Daghana para baan pero tag 100 rabitaw siya ro di sa ni mahurot no. Luya mangyapon mugnaw nga makapayunayt man unta ni nato. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Which